Maayong adlaw di ay ninyo diha karong adlaw nagtaod ko og duyan kay gimingaw ko og pabukid unya ang problema kay di ata sa barko karon og puro dagat ug container ni atong atubang diri. Sa cellphone ra kita kitag bukid ani. Usahay na agi adlaw nga medyo kalmado ug relax ra ang trabaho kasagaran na kay kanang Domingo unya kanang wala sa puerto. Automatic kung di half day usahay whole day jud na ang pahuway. Mao na panahon na nga mabawi gid mi pahuway kay di lalim ang trabaho sa tibuok semana. Dugay na akong ligid-ligid sa kabina nakaingon ko maayo mang iduyan-duyan o maayo na lang pud kay nadala gyud nako akong duyan. Mao na nakadesisyon ko nga itaod ni nako diri sa gawas, presko ang hangin. Mura ra gihapon og napabukid ang feeling ba. When ani ra gud ang trabaho sa barko usahay hayahay kasagaran kumbatihay gid sa trabaho. Nya dani na lang ko kutob ha kay i-enjoy sa kuning views kadagatan og container sa tubangan.